sa international, sa Hollywood, na yung mga best actress and best actors. And, ginabayran sila millions of dollars para lang mo acting, mag-pretend, magpa-okay-okay, bisag dili. Pero wala sila sa atong mga mama. Kabalo ba ta nga, ang best actress sa balay, ang mga mama? Hilom ka itong mga men. Bantay lang gininig. Next month, bawi lang kita men next month. Ang mga mama, best actress ni sila sa balay. Yes. Walay perfect nga mothers. Walagi perfect. Matag mama lanlain og kinaiya, personality. Pero matag mama na agi gift sa Ginoo ang lahi gid niya nga way sa pag-care sa mga sabaan kaayo. Nay mama nga hilumon. Nay mama gid nga grabe ka supportive siyang anak kanang ubanan gyud mag-CR, ubanan mo answer, ubanan mo suwat sa blackboard ng mga bata. Napoy mama nga hinay lang guna kaya nimo na anak. Nay mga mama busy kayo sa trabaho, financial lang ang support, ang pagpakita sa love. Napoy mama nga hands-on gyud. Lain-lain og version atong mga mama, atong mga mothers, with the same heart. Kay matag mama na gina sila gift from God nga ilag yung atimanon ug i-love ang ilahang mga bata. You know, one time na nasunog sa Amazon ang forest. Dako king sunog pero pila ka hektarya ang nasunog sa Amazon. Human ang sunog, na nakita niya doon sa isa ka kahoy, na isa ka mother bird. Ang mother bird namatay, nasunog na iyang pako, ang iyang ulo, na as in itom gyud. Pero sulod sa iyang dughan, buhi iyang tulo ka piso. Bisan gani ang instinct sa mga birds, sa mga mother birds, na ang ilang love sa ilang mga piso, how much more ang tao, ang mga mothers nga gitagaan sa Ginoo sa duty and responsibility pag-atiman sa masterpiece sa Ginoo, lahi ug unique gyud ang love sa mga mothers. You know, sa mga young nato dinhi nga mga ladies, di pa kanyo ma-experience, pero lahi gyud once mo tungtong na ka sa stage sa pagkamama. Mausab gyud. Kami bitaw, ko bitaw sa una, wala pa na minyo. Halos ang paliton, puro man lang bagong t-shirt, bagong sapatos, bagong nga mga gamit. Pero kanang maminyo na bitaw ka, Brother Paul, palit ng taka bagong t-shirt, mubayad na ka. Ako lang, bunakid na lang ni bunakid. At itong lakas pharmacy. Hinumdum day ka dito, nga wala dito, yung wala bay gabon tong sa silingan, nahurot ng dahon sa gabon, bunakid na lang. Yes, one time sud kag sa Davao sa una 7 years ago sud kog McDo, KFC. Ano ko, kanilang kay barato. Pagdaing bayad, nagsugo mo itong diaper, diskat. Diaper na lang. Upat pa ni kabuk diaper. Lahi, once mo tungtong ta sa age na sa pagka-parent, labi na pagka-mother, lahi na gyud. Muna bitaw na, sa una, dalaga pa, pink-pink ang naong, hamis kay naong, chinsyanso ang liog. Huwag mo kabantay. Kanabi itong mga mami, sobrang kay makanusnos, puti kay good, pero ang brown ang liog. Kana po bitaw ka ng, di ba? Bantay, wana. Kita ka, wana. Kanabi itong na mo sakay og kotse, hining-ana sa, putian niya eh. Karon niubos mo di nilahi naman diri mo daw. Magchinsan supod mo, apila po din, ha? Kanang parang color diri og diri. Oy, mga batanon pa mo, mga mamis, ingon anak mo. Pero pag kaminyo ninyo, na naman dagduhan nagkapyot. Di ba? Kalkag na king buhok. Di na manudlay. Di na mga timan. Mga manimaho ng mama. Simple na. Asa naman din yung atensyon? Namas yung anak na, di ba? Mabitaw na, ang Bible nag-ingon nga, ingon si David one time, Lord, kanindot sa imong binuhat Ginoo. Every masterpiece nga gihimo biya sa Ginoo, gipaagi biya niya sa mother's womb. Unsaon na lang kung walay mga mama be? Kinsa man asa man ibutang ang mga bata? Kung walay mga mamis, asa man ibutang ang mga babies, ang mga fetus. So atong mga mama naa sila'y grabe ka importante, crucial nga role sa pag-preserve, sa pag-propagate sa mga masterpiece sa atong Ginoo. Agani para nako honestly, ang mga mama ang night pinakalisod nga task
function dinis yuta. Kitang mga papa, mangita naman tagtrabaho. Pero kanang 9 months nga pagbuntis nila, Brother Tarok, nag-imagine bitaw ko, pagkatawa bitaw sa last baby ni Cathy, mo gito'y pinakaingon ako nga, Lord, balik na taon. Kana bitaw na problema, makaingon, balik na Lord. First baby na mo, gasahan mi sa ginugtulo ka babies, tulo ka bata. First baby na mo, dito mis Davao, as in zero, bago pa ako sa Davao, bago pa sa church, zero good. Kanang first time ka may mong papa, mong ato ospital, 12 days ko. 12 days of Christmas taon ko ospital. Danang kantang 12 days. Natulog ko sa hallway kay puno kayong ospital. Dito ramis public hospital. In Carges, palit diaper, palit dito lugaw, palit dito tubig. And first baby na mo, pagkabalo, pastor, nanganak na. Abi, daghan kayo nag-donate. Pastor, pastor, ayun na sis, ayun na. Daghan kayo. Among bill na mo, 24,000, almost 30,000 kay kuan man, public man. Amo to, nag-gather, daghan kayo nag-donate. Sobra pa gani ang donate. Karon paghatag sa bill, giagi na mo kalinga, giagi na mo mga gobyerno, zero man among nabayaran. Pag uli sa balay, bag umig ref, bag umig TV, bag umig sala set. Uy, nindot ba na ini? Nganak na pod. Pagikaduhan ng baby, si Sophia, dito Miss Brokenshire, ningon ng church. Pastor, wala na mo'y gaston, ang church na mo sagot sa baby. Uy, pagkanindot, na pinagatag diaper, wagid may problema sa ikaduhang baby. Pag ikatulo, nag-COVID man badalito. Pag ikatulo, dako-dako gid mig lugi ning bata. Diha Miss Chongwa pag yun. Kay wa may laing cesarean nga mo laygate. Chongwa. Paghatag sa bill, inana. Well, gracias sa Ginoo na provide tanan. Pero lugi-lugi gyud. Pero ang point nako is ang mga mothers ang sensitive kayo gyud. Daghang mga mama nga human ng anak, wa na ni ulig balay, giditso na sa happy home, hospital. Dito daghang mga mommies nga nagka-nervous breakdown after sa ilang delivery. Bitaw. Kunya, unsay may tabo kung mag-nervous breakdown, di ba? Katawaan na lang. Tungod na. Daghang mga mommies nga na-depress, nagka-anxiety after nanganak. Di ko kalimot, sa Davao man siguro to, pagkatao sa mong firstborn son, tanan dito, puro naghigda ang mga nanay dito, nakadextrose, nagluya tanan. Nay babay, gigawas, bag-o lang nanganak. Nag-ambak-ambak. Giklangkat ang mga wire dito sa iyang tubos, iyang panit, nag-ambak-ambak siya, bag-o pa tong nanganak. Kasi tawag anak gani? Postpartum. Postpartum na siya, Brother Lito. No? Lahi man to ato ang nasabtan. Pero yes, tanawa na unsa na siya kadelikado. And ang mga mama lang ang makasabot ni anak. So para nako special kayo ang purpose sa mga mommies. Dili na makaya sa mga lalaki kung kami man ang tagaan ni anak. One time yung si David, Lord, unsa kanindot ba sa imuhang hinimo? Fearful and wonderfully made, ingon ni David. Imo kong gipurma sa bakan sa kong inahan. Kabalo ba mong karon na mga test tube babies? Ang mga test tube babies, pwede na magpadako ang atong mga laboratories o mga babies, bagong DNA, embryo, fetus, mahimong baby after 9 months, nga di na mo gamit sa mother's womb. Pero mugasto sila billions of dollars para lang kuhaon ang egg cell sa laki, sa babae, sperm cell sa laki, i-join sa isa ka test tube, and then mahimo siyang embryo, mahimo siyang bagong DNA, mahimo siyang fetus, mahimo siyang baby after 9 months. Pero billions of dollars ang kinahanglan para maatiman ang maong fetus, ang maong baby sa usa ka sensitive nga laboratory. Yes, dapat ang pagkaon sa embryo, sa fetus, insakto lang, ang oxygen ginamonitor, dapat ang iyang temperature, insakto gyud. Hantod mahimo siyang 9 month, pwede na siyang i-deliver. Millions of dollars. Pero imagine na, wa na ta nagkinahanglan og pinaka high-tech nga laboratory.
naatanan sa mother's womb. Tanawa, muna first laboratory nga naa nato. Bisag wa pa naosong technology, amazing kayo ang mga womb, ang mga sabakan sa mga inahan. And that is why walay question nga pagkatao sa Messiah, pagkatao sa Savior, mother gyud ang gigamit sa Holy Spirit. Si Mary. Now let's go to Mary. Si Mary, gamay nga background, siya ang earthly mother ni Christ. Walay mother si Christ sa eternity. Walay mother si Christ sa iyang pagka-God. Pero pag naog niya din sa yuta, ingon ang Bible, Hebrews 9:22, without the shedding of blood, there is no forgiveness of sin. Dili mapasaylo ang atong sala kung walay blood nga muawas, walay life nga offer. So dapat na ay human nga mamatay, na ay blood nga muagas, o kana nga life ni require og perfect nga life, og ang life lang ni Christ ang qualified. And therefore, ang isa ka spirit nga God, dapat na siya physical nga form, na ay blood. So, ingon ng Father, okay, tagaan ti kag human body. Gigamit niya ang usa ka Jewish nga body. Ang body, dinhi sa yuta o gitawag og Jesus Christ. Munang gigamit si Mary sa tanang babay, si Mary ang gipili sa Holy Spirit para didto maplastar ang body ni Jesus Christ aron ay human body si Christ na siya'y blood nga ma-offer sa cross. Amen. And didto nakitaan sa Holy Spirit si Mary. Muna gitawag siya, blessed art thou among women. Kaya nga no, sa tanang babay, si Mary ang napili. Pero kabalo ba mo nga crucial kayo ang part ni Mary? Dili ingon ana kadali ang desisyon. One night, may appear si Angel Gabriel kang Mary. By the way, si Mary, gikan siya sa lineage ni David. Gipadako siya sa mga forefathers, kay balo si Mary nga one day na Messiah. Messiah means Savior. Kay balo si Mary nga one day na mo save sa Israel, na mo save sa world, na Savior nga ipakatao, gikan sa lineage ni David. Aware si Mary niya na. And one night niya appear si Angel Gabriel, Mary. Mary, morning Luke chapter 1:34. Ingon di si Mary, yes, Lord. You know, Lord, ang tawag nila sa una sa pag-respect. Angel man or Ginoo. Ingon ng angel, ni ako, gipadala ko sa Ginoo, kay ikaw ang gamiton sa Ginoo para mataw ang Messiah. Mabuntis ka, Mary. Muna pag-abot sa verse 34, on si answer dining Mary. Then Mary said to the angel, how can this be, since I do not know a man? Ingon si Mary, Sir, murag imposible na sir mabuntis ko, kanang I do not know a man, it means wala pa'y nakahilabot na ko sir, ug di pa pwede kay dili pa miminyo ni Joseph. This time, engaged na si Mary ug si Joseph, na sila sa betrothal period. It means kaslunon na sila. Kabalo ba mo unsa ang balaod sa Hudyo? Basta wala pa mo nakasal o niya, nabuntis ang babae, stone to death ang penalty. Ara kas public ibutang, batuon ka, hangtod ka, mamatay. Tanawa unsa ka crucial ang part ni Mary. Lord, mabuntis ko, nga wap ako na minyo, mura kog nag-suicide. Muna point din ni Mary. Wap amin na minyo ni Joseph, o niya mag-unag burot akong tiyan. Do you think dili ko kulatahon sa kong ginikanan, asa man kumudagan, pati yununon ko, unsay response sa angel sa 35. Tanawa din ingon sa angel sa 35. And the angel answered and said to her, the Holy Spirit will come upon you, and the power of the highest will overshadow you. Therefore, also the Holy One who is to be born will be called the Son of God. You know, ang gigamit sa angel, ingon ng angel, okay, nasabtanti ka, Mary. Pero hinumdumi, work ni sa Holy Spirit. Ang Holy Spirit mo empower ni mo. Ang Holy Spirit mo protect ni mo. Dili kanya pasagdan. Kay plano gid sa Ginoo mataw ang Savior, ang Holy One, ang Son of God. Muna pag-abot din ni sa verse 38, ingon si Mary, behold, the maidservant of the Lord, let it be to come according to your word. Ingon siya, okay. Kung unsay imong will, mo submit ko. You know, din nito makita,
ang power sa Holy Spirit. After ana, gi-work out sa Holy Ghost ang pagkabuntis ni Mary. Nabuntis si Mary bisag walay nitabo nilang Joseph. Mao nang biologically di gito seed ni Joseph si Christ. Dili pod seed ni Mary si Christ. Well, physically. Pero ang seed ni Christ, seed gid actually sa Dios. Muna gitawag siya the Son of God. Sa iyang pagka-spirit being, sa iyang pagka-God, nag-exist na si Christ. Wala pa na tao si Mary, nag-exist na si Christ. Pagkatao ni Mary, kinahanglan man magpakatao si Christ para malansang sa cross, para na'y blood nga mused. So, gihimong instrument si Mary nga maplastar ang body ni Christ din sa mother's womb. And then man nabuntis si Mary. You know, grabe ka pang maalaala mo kaya ang movie, ang ilang story. Pagkabalo ni Joseph, ingon din si Mary, Joseph, honey, buntis ko. May imagine, why nito? Ha? Uy, di maayo na Maria. Mambis honey na Maria nang tawag. Di maayo na honey. Kabalo biya ka sa balaod na to. Ingon din si Mary, dili man ni ikaw ang amahan. Nasamot na. Ingon po si Joseph, usawan man na. Yun ang ingon ng Bible, nagplano si Joseph, biyaan si Mary. Pagkagabi ni-appear si Angel Gabriel. The same angel ni-appear kang Mary siya, Gabriel. Unsaman Lord, unsaman Sir. Ayaw kahadlok. Ang gibuntis ni Mary, mao ang Messiah. Kuhaa siya. Dagan din mo. Pakasli din si Mary. So, gipakaslan din niya si Mary para dili mahibalaan nga nagunang pagkabuntis ni Mary. So, mo to, giangkon ni Joseph nga iyaha ang gibuntis ni Mary. Pero never nahilabtan ni Joseph si Mary, ang firstborn son nila nga si Christ. Now, natao si Christ, kabalo ba mo, unsa ka crucial? Pag ingon ni Mary, okay, let it be. Sige, willing ko mahimong instrument, inahan ni Christ. Pag ingon niya, yes, kabalo ba mo sa gihimo diyang Mary? Controversial kayo ang life ni Christ. Si Mary, nagdako siya sa mga forefathers, kay balo sila unsa ang mahitabo sa life sa Messiah. Kabalo si Mary nga ang Messiah nga iyang ibuntis, iyang padakon for 30 years, 33 years, kabalo si Mary, one day, mamatay sa cross. Kabalo si Mary, nga padakon niya ang baby nga Jesus, mudako, maulitaw, muhamtong, muadult, then kabalo si Mary, one day, makita nako ang iyang kamatayon sa cross. So tanawa si Mary, nisugot siya nga magpadako siya, tawgon niya earthly nga anak, pero mamatay lang gihapon. And you know, gawas anak, kabalo si Mary, nga daghan kay opposition ang life ni Christ. Pagkatao pa lang daan ni Christ, gusto na siyang ipapatay ni King Herod. Diba? Wala, pila pa lang kabulan si Christ, pagkabalo ni King Herod nga natao ang Messiah, gipapangita dayon kay patio na si Christ. Tanawa, pagbuntis pa lang ni Mary, walay nagpasulod gani nila nga balay para mga anak siya insakto unta nga anakan. Dito lang taon sila nanuksok sa pasungan. Kita sila balay-balay sa karnero sa mga camel, walay ni padayon ni Mary o ni Joseph. Nagbuntis pa lang si Mary kang Jesus Christ na puno nag problem, opposition ang ilang kinabuhi. And kay balo si Mary nga mahitabo gid na pag-answer niya sa angel. Ayun ang nagdako si Christ. Pagdako ni Christ, daghan kay opposition. 12 years old si Christ, nanudlo na siya sa synagogue. Ang pag-abot niya 30 years, nagsugod na siya preach, nagpabaptize si Christ sa edad nga 30 years old. 33, pag-abot ni Christ og 33, gilansang siya sa cross. Wala na na-mention ang name ni Joseph pag edad ni Christ og 30. Na-mention lang ang name ni Joseph, mga edad ni Christ 12, katong ato sa temple, nangita silang Christ, kaasan man to mong anak, in taon nga buutan, si Christ at
12 years old, nanudlo na sa synagogue. Napa si Joseph dito. Pero pag edad ni Christ og 30 years old, wala na'y na-mention nga Joseph. Kaya dakog chance nga patay na si Joseph, tigulang na siya anang idara. Kinsay nagpabilin sa pagka 33 years old ni Christ? Kinsay naka-witness sa kamatayon ni Christ sa cross? Ang iyang mama. Ay ang earthly mother, si Mary. You know, Gethsemane, giaristo si Christ, gikadinahan niyang lawas, gilaparo, gipatiran, gikulata, giluwaan, gihukasan, gisamad-samaran ang lawas. Kinsay naka-witness? Si Mary. Asa ang 12 apostles? Well, Pastor John, ingon ng Bible, si John the Beloved nasa tiilan sa cross. Sa tiilan sa cross, pero during sa baktas nga to sa Golgotha, naabay disciple? Wala. Asa nang mingon, Lord, di mi mo biya, Lord. Lord, mamatay mi kuyog ni mo, Lord. Lord, amen, Lord, among barugan, among teaching, walay disciple. Pero naa si Mary. Never good mo biya ang instinct, ang love, ang care sa usa ka mother, sagikan sa iyahang sabakan. And na-feel ni Mary that time ang iyang pagka-mother gyud kay Christ. Kay gikan si Christ sa sabakan ni Mary. Ang human nga Jesus Christ. Pag-abot sa cross. Pag-abot sa cross, ang sa ingon sa Bible, naa si Mary sa tiilan sa cross. Naa in town ang mother figure ni Mary, nakita niya ang nangatulo nga dugo sa iyang anak. And i-flashback sa memory sa mama ni si Mary nga 30 years ago kining lawasa gipahiran pa nako ni sa pulbos. Ako paning ginapahiran og alcohol. Ako paning gipahumutan, ako paning gipaliguan ni nga body. 30 years ago, ako'y nag-atiman na ni nga body, ako'y nagbitbit ani sa kumabukton, and then after 30 years, mapuno lang sa dugo ang lawas nga akong gipadako. Na-witness na ni Mary. You know, pinakasakit nga mother para nako na-experience ni Mary. Nagpadako siya bata nga kabalo siyang mamatay ra sa iyahang atubangan. And this time, nakita niya si Christ. Muna yung si Christ, woman, behold, oh, son, behold your mother, mother, behold your son. Ingontan si Christ, okay, John, please, atiman na si Mary. Kay mamatay na ko. Atiman na ang akong inahan sa yuta. You know, sa cross, wag gidibiya si Mary. Hangtod nga namatay si Christ, nitabang si Mary pagkuha sa lawas sa iyahang anak nga si Christ. Tanawa ang pain sa usa ka mother. One thing nga nagmotivate ni Mary, abi nimo, dili lang ang human instinct, dili lang ang human love. One thing nga nagmotivate ni Mary nga hangtod sa cross, hangtod sa lubnganan, giunungan niya si Christ tungod sa iyahang commitment. Commitment. Ang commitment labaw pa ni siya sa love. Kay ang love, yes, ang love mo baktas og pila kalayo. Ingon ang Bible, love covers all multitude of sin. Ang love mo forgive, ang love mo accept, ang love mo value, ang love mo extend sa patience. Pero still, ang love, emotion nang gihapon na siya. Ang commitment outside, despite sa atong emotion. Muna ang commitment ni Mary, na-time nga na-disappoint siguro siya. Na-time nga gusto na siyang mo-give up. Pero iyang commitment, nagingon, no. Ipakita ay mong love. Ipakita ay mong passion kang Christ. You know, the night before, giaristo si Christ, unsay ingon ni Pedro. Samtang si Christ, kuyog niya mga apostles, ingon si Christ, mabot ang panahon, patyon ko. Mabot ang panahon, mawala ko ninyo. Naghilak na mga apostles, uban ang mga disciples, ingon ang Bible, daghan ang nanghawa gikan ni Christ. Daghang nang namarugwa na nibalik, anto ningon si Christ, kamo, muhawa basad mo? Mutong nitingog si Peter, Lord, dili ko mo biya. Bisan pag mapriso ka, Lord, magpapriso ko, kuyog nimo. Bisan pa, Lord, kulatahon ka, magpakulata ko ba nimo? Bisan pag mamatay ka, Lord, mamatay ko para nimo. After pila ka hours, ni traidor si Peter.
emotion. Impulsive nga emotion. Kanabang, okay, dili lagi, pero usay wala sa atong commitment. Di ba dali kiingon, Lord, mubalik na ko nimo kay walay bugas ang atong taro. Lord, faithful na lagi ko nimo kay mong anak na emergency man. Lord, di nalay ko musab kay gipiangan man kas Ginoo. Emotion. Pero dili pa na commitment. Kang tinuod nga commitment, bisan pag pakaulawan ka, bisan pag naay death threat sa imong life, sama ni Mary, nagpabilin siyang ni barug at tubangan sa cross ni Christ. Commitment, church. Tanawa tong life. Naanad tag emotion mo na hilig tag mga drama nga movies, kay ginadrive ta sa atong emotion. Tanawag, dagko og sud atong bulsa, puro ka promise. Lord, promise na ko, Lord. Na umabot ka sweldo, Lord, promise na ko, Lord. Pero dili gay maigdagan ang ato ang panginabuhi. Dali kayo biyaan ang commitment sa Ginoo. And do you think na ipadulngan na siya nga life? Tanawa mga apostles. Human ni betray si Peter. Human ni betray si Judas. Human nangawala mga apostles. Pagkamatay ni Christ, unsay gimos ang apostles. Yun ang Bible, nagsinagtigom, nagsinaghinilakay. Wa na suluining na hitabo. Walay Bible study nito mo. Kay 3 days and 3 nights, namatay si Christ. Walay Bible study. Muna pagkabanaw ni Christ, gibalikan niya si Peter, ingon tingin si Christ, Peter, balik, please, atiman na ang church. Feed my sheep. Feed my lamb, Peter. Balik sa ministry, Peter. Kaya nga itong emotion, church, sultihan di kaigsoon, kung ang imong pagpangalagad sa Ginoo, based lang sa emotion, dili na tinuod nga service. Kay si Christ namatay siya sa cross, dili lang tungod sa iyang love, dili lang tungod sa iyang compassion, tungod kay committed gyud si Christ is save ang imong soul. Gusto gyud sa luwason ka. Miya tan-awa atong service. Ganahan na ta mo atong church kung nindot ang panahon. Nindot kay ampo kung bugat ka atong feeling. Pero sa panahon nga hutdan betas Ginoo, dali kimo question. Si tanawa church ang atong commitment. You know, one time si Joshua, pag take over ni Joshua sa leadership sa Israel, namatay na si Moses. Millions ang attendance, ang congregation sa Israel. Ingon ng Israel, oh, namatay na si Moses. Unsaan na to pag ato sa promised land? Kinsay mo lead na to? Ingon din Ginoo, tawga si Joshua. So, ingon ang tribe sa Israel, okay, tawag ka si Joshua. Ingon ang Ginoo, ikaw ang mulid na mo, Joshua. You know, hesitant si Joshua, kay kabalo siya, gahi kay ulo ang Israelites. Badlungon kay Israelites. Pero ni-take si Joshua sa leadership. And one time, nakita niyang oposisyon. Daghan kayong ni-question sa God, gahi ulo. One time, niingon si Joshua. Sa last chapter, sa book of Joshua, ingon si Joshua, unsa may gusto ninyo sa katauhan? Muserve ba mo sa mga pagano nga Dios? O muserve mo sa God sa Israel? Basta ako ug ang akong pamilya muserbisyo mi sa Ginoo. Commitment. Butang daw commitment ang iyong pag-alagad. Unta, di lang ta makahinumdum sa Ginoo during Mother's Day. Di lang ta makahinumdum sa Ginoo sa panahon nga naay mga events. 24/7 gibuhi biya kas Ginoo. You know, nakoy body clock, naanad na kong body clock matugog alauna, 2:00 kadlawon. And mag-alarm ko mga 7:00, ganina nag-alarm ko 6:30 AM. Pag tingog sa akong alarm clock, paong dayon, balik og tulog. Kinsay nag-alarm din every night. Alarm ka, sure day ka, mumata pa kaugma. Dili, wag itay, bisan pag unsay buhaton sa Ginoo nato, akong lola natulog lang, wa nakamata. Yes, natingala mong silingan nga, that time pag yun sa mong bukid, akong papa ni uli pag yun sa city, akong lola lang isa na yung adlaw, kaya plano sa papa mong balik dayon. 10:00 na sa buntag, ang mga tao sinag-agi diya sa kilid sa dalan, tingala sa nagsiga pang suga, nagsiga pa ang mga suga sa balkon, sa gawas, nagduda na sila, kay dili inana akong lola. 5:00 pa lang, mamalong na nagsuga akong lola.
So isa ka auntie nako ni duol gyud nang mi Dios, pagtan-aw niya sa jealousy, transparent among jealousy. Akong lola naghigda. Duda gyud siya nang mi Dios, wa ginilihok akong lola. Hantod gilangkat nilang pultahan og tan-aw na didto akong lola, natulog lang gid siya nga gikuha sa Ginoo. Di ba? Pila ka alarm clock imong giset. Ang uban niyo wa gani alarm. Buhi nakamata man gani gihapon. Dili ba na favor sa Ginoo? Pila na ka emergency imong nagian sa imong life. Walang-wala ka. Gipahulam ka ni Mare, gipahulam ka sa imong silingan, gi-rescue ka, and then one day naghinukto ka, Lord, grabe ka, amazing imong power. Unsa man na? Natsambahan na ba na? Sa kamaayo ba na sa imong silingan? Dili, ang power na sa Ginoo nga nagtabang nimo. Pila ka, higayon ka, nakasurvive, tanawa karon, healthy pa ka, naglingkod sa iyong bangko, prove na siya nga hangtod karon naglihok gyapon ang Ginoo sa imong life. Kay committed siya nga one day ang imong life mubalik og serve sa Ginoo, mga lagad sa Ginoo, gusto niya ipakita unsa sa ka-powerful pinaagi sa imong kinabuhi. And do you think deserving siya unya-unyaan lang nato? Daghan kitag excuses, di ba tinuod? Daghan kitag reasons. Daghan kitag hinungdan nganong di ta kahatag sa Ginoo sa atong best nga pag-worship, knowing nga si Christ nagpakaulaw untaon sa cross. Giingnan pa siyang Satan, kung ikaw ang anak sa Dios, katong nag-fasting siya, kung ikaw anak sa Dios, di ka kahimo ng pan nga bato. Gigutom na makakaon, oy. Singon ni Christ, ang tao di mabuhi sa tinapay lamang. Kabalo mo sa point ni Christ, kinahanglan ako ni buhaton Satan, kay luwason ako si Brother Tarok, si Sir Lamaan, si Mary, si Grace, kinahanglan ako silang luwason. And sa Gethsemane, nagpray si Christ, ang sigimo ni Christ. Nangatog si Peter, James, and John, pagtanaw ni Christ, nangatulog ang iyang gipabilar, ni adto sa sunahan. Niluhod siya sa kabato. Ni pray si Christ. O sa ingon sa Bible, ang iyang luha murag dugo sa iyang kasincere sa iyang prayer. Ingon sa Father in heaven, kung unta mohangyo ko nimo, dili unta ko mutungab susulod sa kupa, sa cup. Ingon siya, let this cup pass from me. Grabe ka meaningful ug figurative. Literally, ingon si Christ, dili unta ko mutungab sulod sa kupa, kay ang sulod sa kupa ang kapungot ug ang judgment sa Dios. Moto sa ang night before sa crucifixion ni Christ. Ang point dito ni Christ, Father, kung naon tay pwedeng ipuli, malansang sa cross, siya na lang unta. Di na lang unta ko magpalansang sa cross. Kaya balo si Christ, unsa kasakit, ma-experience ang kapungot sa Dios. Nihilak si Christ. Pero sa gingon niya, sa katapusan niyang praying siya, pero Father, let your will be done. Kung wa gyud pa ang imong kabubuton ang matuman, kinsa di ay ka nga inatuon man kang Christ, di ba? Nasud ba si imong nahuna, kinsa di ay ko nga inatuon man pagstorya ni Christ? The only person biya ang nasa hunahuna ni Christ that time, ikaw biya. Kay si Lucifer, pagkasalang Lucifer, walay second chance. 1/3 sa angel gibit-bit ni Lucifer, walay second chance. Pero pagkasala sa tao, ginaog yun ka sa Ginoo. And do you think dili na commitment? Do you think love lang na? Do you think compassion lang na ay commitment ang atong Ginoo? Muna pagpasaan niya sa cross, wa gilaing gimotivate ni Christ ang kuglingon ang imo gyung kinabuhi. Gipakamatyan ka ni Christ sa cross, and then dali ra kay kakaingon, Lord, kadali lang Lord ha, busy ko ani. And one day sa eternity, muatubang kag balik sa Dios nga nagpakatao nga gilansang sa cross ug moingon siya, tanawa ang kamot nako, nabangag ni tungod sa imong sala. Tanawa akong kilid, nabangag ni tungod sa imong sala. Namatay ko sa cross para nimo. Okay, unsay imong gihimo para
nako. Andam na ba mo mutubag, ana, sa Ginoo? Pastor John, dugay pa na may tabo, wala ta masayod. Nabita ingon, usa ka tawo mingon, unya nako moduol sa Ginoo, mohinulsol sa kong sala inig ka alas 12 sa tungang gabi. Yun na nibalik si Christ alas 11:59. Church, naanatas atong panahon nga nagka-aggressive na si Satan. Panahon sa technology, tanawang tao, daghan kitag technology, mga machines, pero wa na tay time halos sa atong pamilya. Wa na tay time halos sa Ginoo. Mas nisalig pa ta sa atong kwarta, sa atong bank accounts, sa atong mga boss, sa ato bakang negosyo, mas nisalig pa ta sa material kaysa Ginoo. I think time na church, ladies, mga mothers, men, church, it's about time nga atong ihatag sa Ginoo ang atong pinaka-the best. You know, kinumdong ko sa isa ka babae, na siya'y precious kay nga anak, dalaga. I think na-share na nako ni pero gusto na ko balikon. Na sila nagpuyo sa bukid. Ako, taga-bukid pud ko. Na akong parent nagpuyo sa city, akong lulag-lolo nagpuyo pod sa bukid. So nagatabok-tabok ko sa city ug sa bukid. Kabalo ko sa life sa bukid. Kabalo ko sa on pagkaingin. Kabalo ko sa on pagpugas. And ay usa ka mama, wala na siya bana, pero na sila'y bugtong yun nga anak nga dalaga. Sila lang nagpuyo sa gamay kay lang payag sa bukid. And then sa ilang balay, na kwartos iyang dalaga, na po iyang kwarto, o ingon pa niya, gwapa kaayo ang iyahang anak nga dalaga. Karon ang mama, na siya'y fear, na siya'y kahadlok, ingon sa basin beya, nak ha, moabot ang panahon nak, nga moadto ka sa city, maibog ka sa syudad, mailad ka sa nagilak-gilak dito nga suga nak ha, unya biyaan ko nimo nak. Dili maoy. Promise na ko na nimo. You know, isa ka buntag, pila ka adlaw ang milabay, nahitabo ang gikahadlukan sa mama. Pagpukaw niya siyang anak, wali nitubag. Pag-open niya sa pultahan, wala na ang iyang dalaga, wala na sulod ang kabinet nilang kawayan, nawala ang mga sinina o ang paborito niyang bag, nawala na. Kay balo na ang mama, nga mihimo gyud iyang anak, mi-explore sa beauty sa city. O kabalo gyud iyang mama, nga once makatilaw iyang anak didto, maglisod na gyud balik. You know, nagpanik din ang mama. Wa siya laing treasure nga nabilin sa iyang life ang iyang daughter. Iyang gibaligya, ilang kabaw, ilang mga ari-arian. Niadto din siya sa city o ang tanang dala niyang kwarta, iyang gipaprint sa naong sa iyang dalaga. Nagpa-print siya news, isa ka bond paper na inaong sa iyang dalaga and then nagpa-print siya sulat dito sa kilid. Ingon siya, anak, wala ko'y labot na unsa imong nahimong sala. Wa ko'y labot na unsa ka kahugaw. Gipasaylo na ti kanak, uli na sa balay. You know, ni-take og 2 days, gidistribute sa mama sa prisuhan, sa police station, sa mall, sa mga hotel, restaurant, tanang mga establishment sa city, gipang-distribute niya ang naong sa iyang anak ug ang iyang letter. After 2 days, walay respond, niuli siya sa ilang balay. After 2 months. After 2 months, sa isa katdako kay nga hotel, na minaog nga usa ka sexy kayo nga dalaga. Pula kay guwait, blonde ang buhok, sexy kayo naka miniskirt, naka high heels, nindot na kay kutis, pero kuyog sa babay ang usa ka lalaki. Ninaog sila gikan sa hagdanan sa hotel, panaog dito sa lobby. And then pagka naog nila sa lobby, nakita sa babay ang iyahang picture nga gipapilit. Pagtanaw sa dalaga, hala, ako maningnaong.
ako maningnaw. And pagtanaw sa dalaga, nakitaan niya sa kilid nga naay sulat. Pagtanaw niya sa picture, kay balogid siya, sulat ni sa akong mama. And then ay nakabutang dito, anak, wala ko'y labot unsay imong sala nga nabuhat. Wala ko'y labot nak unsa ka kahugaw. Gipasaylo na tika, balik na sa atong balay. You know, church, sa pila ka tuig nimong pag-exist, I know daghan na kayong mga ups and downs na hitabo sa imong life. Gipakamang na kas Ginoo sa grabing problema. Gipiangan na kaniya sa grabe nga disgrasya. Gihutdan na kaniya pinansali. Bisag unsa na lang ang gigamit sa Ginoo tay-ugon ang imong pamilya ug ang imong kinabuhi, wala ba nimo nadungog ang mensahe sa Dios mo to'y pagtawag sa Ginoo nimo? Wa ko'y labot unsa ka makasala, wa ko'y labot unsa ka kahugaw, gipakamatyan naka ni Christ sa cross, balik na sa akong panimalay. Church, 2,000 years ago, gibayra na ni Christ ang imong mga sala. Iyan nakagipakamat yan sa cross. Siya niniangkon sa imong impierno, sa imong tonglo, sa imong kapungot samahan. Gibayra na tanan ni Christ sa cross. And then ningon ang Father, gibayara na imong sala. Nganong dili gihapon ka mubalik nako. Unsay answer? Unsay hinungdan? Nganong hangtod karon magduha-duha man kag halad si mong kinabuhi para sa Ginoo. So this afternoon, church, hagiton gyud tika. Hagiton tika. Deserving ba ang Ginoo tagaan niya nga klase sa commitment? Deserving ba ang Ginoo nga nagpakaulaw sa cross, hubo, gikulatan, namatay si Christ, nabulit sa dugo dito sa cross para nimo? Unya, deserving ba siya tagaan nimo gamay kaayong level sa commitment sa pag-alagad? Dili og dili gyud. Pero isa ka butang nga sure nining kahaponon, gitagaan kanyag chance. Gitagaan kag chance sa Ginoo nga imong i-offer, mo serve kag balik niya nga dunay kumplito nga commitment. Kung wala pa kag wheelchair karon, gitagaan kag chance sa Ginoo, mo serve nga adi. Kung wala pa ka prisuhan karon, gitagaan kag chance sa Ginoo, mo serve nga naay freedom. Kung di pa ka bungol karon, gitagaan kag chance sa Ginoo. O kung kumplito pang imong makamot og mga til, gitagaan kag chance sa Ginoo nga mo serve, magamit ang imong kinabuhi para niya. Amen. So himog desisyon. Himog desisyon. Manindog ta palihog. Atong iduko palihog ang atong mga ulo. Ug atong ipiyong ang atong mga mata. Padayon ko sa akong paghagit sa matag usa. Dili ni para nako. Dili ni para sa church. Ikaw ug ang Ginoo lang ang naay tulubagon sa usag usa. Gihimo na ni Christ iyang part sa cross. Gihimo na sa Father ang iyang part sa pagpadala sa iyang anak na si Christ. Namatay na si Christ para nimo. Grabing favor na ang gihatag ni Christ para nimo. Iyang gibiyaan, iyang trono sa langit para nimo. Unsay imong biyaan pod para kay Christ. Gitagaan kanyag libre nga gasa sa kaluwasan. Unsay imong ihatag sa Ginoo pod nga libre para niya. Karong kahaponon, himog desisyon. Himog desisyon. Sa tutubangan. Mothers, I know na kay gibit-bit sa imuhang kasing-kasing. Dugay na ka nangandoy, gusto nyo ma-change imong anak. Mausab ang imong bana. Mausab imong karakter.
I know mga mothers na ay language na ikaw lang yun ang makasabot niya na. Bugat na ba imong na-feel? Kinsay unang mother mo duol this tubangan? Mo surrender sa iyong life sa Ginoo. Na ba? Mothers, kinsang unang pakita sa sincerity sa iyong heart, Lord, pila kahigayon ko Ginoo imong gipadad-ang problema, gipadad-an imong unos sa among pamilya, Lord, na disgrasya akong anak, gidas emergency akong apo, Lord, and Lord, mo dito pagpukaw nimo Ginoo sa amuang kinabuhi, Ginoo, gamitan ning akong napilin nga kinabuhi sa pag-alagad nimo. Kinsang unang mo surrender sa Ginoo? Mothers, please raise your hand. Kinsang inahan diha nga gustong mutugyan sa kinabuhi karon sa Ginoo? Isa sa kamo. Amen, ma'am. Amen, ma'am. Kinsa? Ayaw ikaw lang. Kung inahan ka, I know na aking burden. Kinsa? Praise the Lord. Nanay ni forward. Tanan nag-isa silang kamot. Pwede ba ka mo doon sa tubangan, ma'am? Maghimo mig special nga prayers mo. Amen. Amen. Natin tulo ka mothers ni forward sa tubangan. Bisan sa mga men, mga youth, kinsa din niya mo ingon, Lord, please, gamita, Lord, kini nabilin ako, Lord, nga talent. Nabilin ako nga life. Gusto ko mo serve ni mo, Lord. I know dagan kong lapses, dagan kong weaknesses, dagan kong mistakes, Father God. Pero Lord, please, kung napay chance akong life, extend, Ginoo, imong grace, imong mercy sa akong life. Amen. Kinsa sa mga mother, youth, pasin youth, ikay hinungdan, na imong pabigat ka sa imong ginikanan. Gusto ba ka magbago? Gusto ba ka mawala ang imong bisyo? Ang iyong pagkatapulan? Ang imong pagkabatlungon? Even sa itong mga men, kinsa ang men sama ni Joshua, moingon, kung sama na may tabo sa kalibutan, me and my house, we will serve the Lord. Amen. Kinsa? Amen sa mga isang na ito ng mga men. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Continue to bow down your heads. Himo o prayer sa imong gibarugan. Open pa ang altar sa tanang mo surrender sa Ginoo. Himo o prayer sa tanang nas ilang gibarugan, sa tanang nas ilang lugar. Please, himo o prayer. Lord, Lord, please. Before ka mo balik, Ginoo, unta, Lord, makarecover ko sa akong mga pagkulang. And sa matag usa nga wala pa'y personal nga relationship ni Christ, morning buhaton, hinulsuli imong sala. Tuuwi nga si Christ na matay sa cross para nimo. And then dawata siya nga personal nimo nga manluluwas. After nimo dawaton, isurrender ang imong kinabuhi. Let's pray. Father in heaven, tanawa, Lord, pipila, Ginoo, sa iyong mga katawhan ang misurrender silang life. Ilang gi-open, Lord, ilang heart, Ginoo, diha once again sa cross sa imong anak na si Christ. Paminawa, Lord, ang language sa ilang mga paghilak. I-interpret, Lord, ang body language na, Lord, silang pag-surrender. Nagtubo, Ginoo, nga doon na chance, brand new nga life, ihatag, Ginoo, para nila. And even, Lord, sa mga wala nag-forward, kabalo ko, Ginoo, na sila gibuhian nga desisyon. Ginoo, please, dugmo ka, Lord, ang among karbo. Ipahapa mi, Lord, sa cross ni Christ. No wala gid may kapanghapo, Ginoo, even among greatest achievement, hukaw lang, Lord, sa mga tubangan. Only the blood of Christ, Father God, ang nagpabilin sa among kinabuhi, ang forgiveness of sin tungod sa blood ni Christ. And therefore, Lord, wa may kapanghambog, Ginoo. So this moment, Father God, nang limos mi, Lord, sa imong grace. Nanuktok mi sa imong altar. Nagbeg mi, Lord, sa imong mercy. Uhaw mi, Ginoo, sa tinuod ni mo, Lord, nga paggakus. And
thank you, Father God. Pinagi sa life ni Mary, na-remind me, Lord, nga among commitment, Ginoo, mabaw ra gid kay tanan. Please, Lord, lig-una ang among mga commitments. Akong gi-pray, Lord, sa tanang nag-forward karon dinhi sa tubangan. Ginoo, i-restore ang ilang commitment. I-restore, Lord, ang ilang gugma. I-restore, Lord, ang ilang faith. I-restore ang ilang hope. Lord, tagay silang direksyon sa ilang life. Tagay silang kusog, Ginoo. Unsa man ang mga unos nga nitabo karon silang kinabuhi, Father God. Tagay silang millions of reasons, Lord, na mupadayon pag-serve nimo. O Ginoo, nagpray ko monta sugod karon ila ng seryosoon kaamahan pag-alagad sa ilang kinabuhi. Mangita silang church, Lord, nga makatiman o grow sila, Ginoo. O gamita, Lord, ang CCBC, Father God, na kini nga mga souls, kini, Lord, nga mga servants, magamit sa imong buluhaton. Kanamong tananamahan, nagpray mi, Lord. Tagay mi comfort, tagay mi grace, Lord. Daghan na mo diri, Ginoo, ang na-stress, nasa burden. Pressure nga wa mi kasiran. Problema, Lord, nga wala mi kasiran, Ginoo. Pero thank you, Lord, sa cross ni Christ. Nga karong mga orasa, Ginoo, among gisurrender tanan diha sa imong tilan. So thank you, Lord, sa comfort. Thank you sa peace nga imong gihatag. Thank you, Lord, sa rest. Thank you, Lord, sa usa ka bag-o nga perspective ug understanding, Lord. Nga walay lain gyud, Ginoo, nga mahabilin sa among kinabuhi. Kawaton man tanan sa kalibutan ang among agi sa yuta ang magpabilin, Lord, one day ang amo ra gyung nabuhat para kang Christ. So Lord, dawata among life nga sa kabuhi nga offering. I'm sorry, Lord, for the things I made. When it's all about you, it's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the things I've made. When it's all about you, it's all about you, Jesus. Among tapuson, Lord, kini nga panimbahon nga dunay dakong kadaugan sa gamhanan nga pangalan ni Jesus Christ. Amen. Oh, amen. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you sa tanan nagsurrender sa ilang life. Ang Ginoo magapanalangin kanatong